Tanawang epekto sa sala nga ilang nahimo. Ang ilaang pagka-ignorante. Ignorant. They are ignorant even though Adam and Eve gained knowledge of themselves, they were still ignorant on the will of God. Bisan nahimo na silang maalamon tungod kay nakakaon sila sa prutas nga gidili kanila, but still ignorante gyapon sila sa kabubuton sa Ginoo. Sama ka nato. Dagan ka nato nga nakailang og Ginoo, but still ignorante sa kabubuton sa Ginoo. Pila ba kaninyo diri na sayon kung sa kabubuton gyud sa Ginoo sa imong kinabuhi? Pila sa inyo diri Daghan nato wala ba sayon unsay plano sa Ginoo? Gani nga itong mga desire o mga plano sa kinabuhi, usay, luday lang kay usahay, kasagaran, wala gyud labot ang Ginoo. Dili ba ignorante na ang tawag ana? Ignorante ang tawag kung wala ka masayod kung unsay kabubuton sa Ginoo. Tanawan ni mga tawhan na. Wala gyud sila masayod unsay kabubuton sa Ginoo. Tanawa, human sila makasala unsay ilang gihimo. Mitago sila. Abi siguro nila og dili sila makita sa Ginoo. Mitago sila dito sa diha nga, di ba na sila sa sulod sa Garden of Eden. Nadungog nila ang mga tamak sa Ginoo nga may adto sa Garden of Eden. Midali sila dagan og mitago og ang Ginoo nangita kanila og mingon, Adan, asa man ka? Itawag to niya. Dili buot pasabot nga wa kita ang Ginoo sa ila. Kita ang Ginoo sa ila. Ha? Gisulay lang to kung sila ba is tinuod ba gyud nga nakakaplag og knowledge so wala. And then say tubag sa lalaki, ingon niya, naami diri Ginoo nagtago. Bisan ano nagtago man mo, sa nakasala mong good me. Oh, di ba? Nya, istoryahan sila sa Ginoo, mo to ningon ang Ginoo, ano nakasala man mo, ano ikaw mo ani, unsa man, ani. Nya, katapusan, kung sige mo sa Ginoo, mikuha ang Ginoo usa ka. Ha? Iyahang gitahi. Usa ka panit masiguto siya sa kwan. Ingon niya, nagkuha siya og bisti, panit. Ha? Panit siya sa kahoy og iya kining buhat aron mahimong sapot sa lawas ni Adan og ni Eve. Oh. Kay natong panahon na hubo man to sila parihas. Pero sa diha nga na kakatuon sila og knowledge, naulaw na sila. Kay hubo di ay sila. Mo nitago sila. O ang Ginoo nagkuha og panit, gitahian, gibuhat, gihimong saplot nilang duha. Oh. They still ignorant, bisan tuod nakakaplag silang knowledge pagkaon sa prutas.